Mateo Kapitulo 8. Og sa milugsong siya gikan sa bukid, ang mga dagkong panon sa mga tawo mingnunot kaniya, og ania karon. Usa ka sanlahon miduol og misimba kaniya nga nagaingon, Ginoo, kung buot ka, arang ikaw makahinlo kanako. Og sa gituy-od ni Hesus ang iyang kamot, iyang gihikap siya nga nagaingon, Buot ako, magmahinlo ka. Og diha-diha dayon na hinluan siya sa iyang sanla. Og si Hesus miingon kaniya, pagmatngon nga dili ka magsugilon bisan kang kinsa, apan lumakaw ka og magpakita ka sa saserdote, og maghalad sa halad nga gisugo ni Moises, aron mahimong usa ka pamatuod alang kanila. Og sa nakasulod si Hesus sa Capernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga